Nakoy, nakoy pangutana. Asa ka mag... So, muadto na sad mi, manglakaw na sad mi. Ito na, ready na. Oh. Ha? Ready na, oh. Ready na mi. Adto na sad mi SMC side. Adto mig SMC side. Nagpa-gasolina pa akong bana. Dara akong bana nga puso. Dara. Nagpa-gasolina pa siya. Nagpa-gasolina. See you later. Ug naa na mi karon sa SMC side. Dara. Kauban ako akong bana. Banang guwapo. Guwapo. Oh, sige. Kaya nahurot na akong kusog sigig patid. Ay. Siya na yung magpahigayon sa among bike o motor. Iya na bukot, iya na higtan para di mudagan. Di bitaw para dili kwaon. Naata karon diri. Naa diri SMC side sa may dagat. So, mo na ni seaside. Oh, di ba? Ah. Kalayo. Dara, seaside. Sukad nga mauning nahitabo nato ron. Karon pa ko nakasuroy. Unya nagbike pa jud ko. O di ba? Nagbike ko. Dara, seaside na. Ya pagi bukutan. Tarungan na, bye, para dili makuha. Okay, bye. Oh, yawi. Ang yawi. Tara. Asa ta? SM. Ari mi kay para palitan namo si Carmen Sky kay birthday man niya ugma. Palitan namo kung unsay among makita ron. Oh, sakit kayo na paso. So, mulakaw ta, nagmas. Di jud ni malimtan. So, naa jud ta ni sa atong bulsa. Nato na ta. Ha, kuyog ta. Adto ta. Gi, ari Ha, ko diri niya kuyog dito ka. Kuyog ta ha. Oh, dara. Kuyog mi. Adto na mi musod mi. Senta. Oh. Oh, timing kayo close Dara. guys. Ang among view na ay dagat. Di ba obvious no, SMC side. So na ay dagat. Kani maning bike ko na sa diri. Dili ba ni bali akong pagkupot? Sakto ni. Oh, sakto na. Oh, karon iniguli na ako magbike na sad ko diri. Kani bike na sad ko kay mo ni agianan pa dong exit. Oh. Exit ana dia mo gawas. Musod aso da sin transport. Nya usod pa mi. Oh. Asa kang sod ani kay Ano to? Ano to? ha? Labang ta. Okay, a few moments later, stop na yun. Lakaw pa man mi. Kita lang taon niya. Kita oh. Nanata sa sud. Nay mga araw. Dapat musubay jud ka sa araw. Subay ka sa araw, ayaw og adto sa opposite nga araw kay saban ka sa guard. Mo na. Gamay ra ang tao no. Mingaw. Asa ta? Taas ta? Taas? Pwede ba diri mag-video? Siguro?
Kada iskina na ay nagbantay, na ay guard. So naami diri karon manan-aw mi unsay mahimo namo, palit mi daan og cake kay ugma di mi kagawas na. Wala makagawas ugma, palit mi cake daan. O palitan namo siya hatag namo sa iyang birthday at tungig department store. Mingaw kaayo guys. Way nagsuroy-suroy. Karon pa ko nakasud diri. Pila ka buwan. Wala kong nabaguan. Asa man? Dire, atong department store. Di na siguro ko pwede maka-video sa sod sa department store. Dire ra siguro tak kutob. Dire ang nagdao. Dire ang nagda sod niya. Wala pa. Buwat pa. Pa-counter pa. Nakoy pangutana. Asa ka mag-snack? Burger King, dami kayo. Asa man? O di ba? Burger King ko no. Iya ha. Asa? Burger King. Ay klaro. Taka na lamian kay lahang burger. Burger King ko no. So mag-line mi diri. Wala sige di. So mag-line mi guys diri sa Burger King. Okay, mag-snacks ko no niya akong kauban. So I'm orderon. So nagbuhat kami. Sama doon. Nag-order mi para snacks. Ang ilang gi-serve take out only, walay dine-in. Bawal man ang dine-in. So kani siya nga area, waiting area sa nag-order sa take out. Nag-wait kami sa among i-take out. Akong number 49. So magpaabot kami number 49. Number 49. Okay ra? Gutom na daw siya. Tuwat-tuwat lang sa una puno kayo ni diri o customer again daghan kay ni diri mga on karon wala na sa mga lingkuranan di buwag-buwag mga dine-in wala na, so take out na lang.
Ato ni kauno ni dito sa gawas. Itong nailingkuranan. Para na ay kusog mo patid sa bike. So, mao ni akong gipalit. Kani i-wrap sa gift sa akong anak. Nakapamalit ko. Ako ni taguon para ma-surprise siya ugma. Kasi bawa na mo bata, dali ra kaayo malipay, bahala ginagmay. So, ako'y napalit. Ako ni taguon. Pero di siya. Palit ko na. Mani akong napalit. Wala. Tagat. Hoy, natawag na ko. Ako na. So, nakapalit na mi. Pero na akong napalit. Manguli na mi. So, ari na mi sa puwa na sad. Ako unta ko ipakita. Kuha na tiwa. Nailain ang blue at padung kuan pa na sod, ang red padung uli. So, padung na mi uli. Padung na din mi gawas. Balik na sad mi dire. Asa kami mga unani. Dara among sakyan, bike, ug motor. Nagtupad sila. Ah, Kara. So yan ako nagsuot. Pwede ra ni pikon. ang kanang gift wrap. Pwede ra ni pikon oy. Pick una nimo. Para masuot siya diri. Ayaw na lang na ayaw pick ang nga naglukot. Tangtangan na siya square ba? Kana mura bang nagpilo ka og kuan? Oh, ang out ta. Na. Sige. Ko mayabong. Sasa na din. Ari mi mga on. Ko Do kamot. Usa. Basa ang lingkuranan. Grabe nakabutang og alcohol eh. Siniguro man. Nga una mi kay padung na sad mi magpatid-patid na sad ko ani akong sakyan. Ito ko daghag sud nir gamay ra man dayan. Kana mo din gibalik. Sige. Kuha. Burger na ako. Okay, so Kuha sa dako Kani paato man ni ihatag sa mga bata. Kuha ang ako asad ba burger ba? Dili man ni Whopper Junior. Ako ni Whopper. Oh, imo ni cheeseburger. Sige ako ani. Butangi og cheese.
Ketchup. Cheeseburger. Ketchup din. Whopper lagi dito ilang gibutang no? Sa ka Whopper. No? Sige, imuha lang na. Nya, mukaon lang ko anig mas. Buo ni Mama. Usaon ako? Buo. Buon di ay. May panggutom. Diri mi na nga sa parking area kay dili naman pwede dito pakanan sa suod sa Burger King. Ano ba? So diri mi na nga gutom naman. Nya may dalhon sa balay sa mga bata. Hi. Hello. Hello. Hi. Mga unta. Dito ta kaagdad net. Tingnan mga on. Mga unta. Wala mi kaagda kay gipang gutom. Did ni siya mawagtang kay iyang ID dako kayo. Hello. So naabot na mi. Kalayo sa akong gi-bike. Kunya ang among napalit mao ni akong i-gift sa akong anak ug maiyang birthday. Ako ning puston. Kunya nakapalit siya ni t-shirt. Kapalit og t-shirt nga red. Ako ni i-apil sad og putos. Nya cute kaayo. Ako ni i-apil og putos para na siya i-open og kay bawo na mo basta bata ganahan jud kaayo og kanang na-i-open kanang birthday nila bisag simple lang kaayo ba dali ra bay na malipay ang bata. So i-apilin sad nako siya pugong, so di ba, so na siya i-open og palit sad ko og wrapper na hamos pa kaya kong naong gikan pa jud ko kanang bike maupay pag-abot nako niya nag-uwan-uwan man, so nasa jud gipalit nga wrapper gusto ni nako para ugma ma-surprise siya. So mao na to guys, be safe, have a good day, thank you for watching.